Hello everyone, welcome once again to LV Amor Cares, and this is your friend Lou Amor. So, daghan kaayo ang nag-text ka na to, nag-PM ka na to, may tungod niya ng kabuhi nilang wa pag yun taon, masulbad, no? So, kung nahimo na ninyo tanan, nagpa-check na mo, endoscopy na mo, unsay ngalan anang colonoscopy, kay apil man na, tingali adunay mga turok-turok sa atong ilalom, pareha ng gallstone, makakos po na siya kabuhi, kanang mga kidney stones, mora gyapon magsuka, maglain ang ginhawa, magkuan no kanabang mura gyud og kasukaon, dayon lain pa kana bitang pareha ng magbuntis, di ba do naman nay growth, tubo-tubo man na sa ilalom kay kuan malipong bitaw ta dayon magsuka, luod, kabuhi, hawhaw. So ingon ana no anything adunay mas sa ato ang ilawom sa atong lawas, mukos gina siya kabuhi, no? So ingon ana ipa-check gina siya tanan, din lain pa nga maka kos og kabuhi kanang daot nga mata. Daot nga mata, labi na karon nga gadget. Kung magsigi ganit tag atubang ni ana, din wala na lang tay relaxation, dili ta mo tan-og mga green, dili ta mo pahulay, makakabuhi po na siya, maglain ang kuto-kuto, maglain ang tanan, muratag magsuka, no? So ingon ana, ako nakaagi ko ni ana, magsigi ko throw up, no? So ingon ana ipa-check pud ng mata kabasin pud og lain pud ang lain na po ang grado, no? So ingon ana kana siya, kana na lang mga tubo-tubo na to diha, maka-cause gina siya og kanang kabuhi usab, no? Kanang mga sa ko nang ingon mga stones uban pang mga growth kanang antipara kung maglain ang ato ang mata, kuan po na siya. Dayon ipa-check gina nato kay sa ako lang pong experience, daghan na siya og kuan, daghan na siya og kanang kanabang related cases bitaw kanang mukabuhi dayon ta kun sobra nga pain makakuan po na siya, makakabuhi no, dalang lipong inaana daghan na siya gyud og daghan na siya pasumangil. So ato ginang i-refer og kanang espesyalista nga doktor sa kabuhi kay mo gina siya kutanon man tanlag na unsa na unsay imong usual nga ginakaon, because lifestyle disease man pud na siya. Kuhaon po kung wala ba tayo mga stresses, mga depression, mga problema, mga anxiety, kay maka-cause gina siya acid reflux. Maka-trigger mangud po na siya, no? Dayon, muto akong gingon sa ilalom na to, basin og dunay mga tubo-tubo diha, mga nanubo na, mga unsa baron, no? Daghan na siya diha sa ilalom, no? So, kana pong mag-dysmenorrhea kita, sa mga babaye, makakabuhi po na, magsuka, maupod gyapon, lipong. So the same, prepare gina siya. So ang ato gina siyang i-check up og maayo og asa ginang dapita. Ngano gunang gikabuhi man ta, no? Kung makakita po tag daghang dugo, makakabuhi pod. Kanang mga kuan kaayo, mga brutal kaayo nga panghitabo, makakabuhi po na siya. Kanang mga sa labi na ng mga kasuko, musaka pod ang acid reflux ni ana. So kabuhion pod kita. So kinahanglan gyud nga mag-relax ra gyud ta sa ato ang kinabuhi, no? So ani ni kun dunay mga di pa gyud na mawala bisag unsaon na to og paningkamot nga maulian natong kabuhi og naa pa gani gyud ipa-check up ang mata. Dayon og wala gyapon dihang dapita, magpa ultrasound basin og dunay gallstones og dunay kidney stones o kanang uban pa nga mga tubo-tubo diha sa ilalom, no? So mao lang katong ato ang ika-share karon ining adlaw may tungod ni anang mga acid reflux gyapon, hyperacidity, kabuhi, gastroesophageal reflux disease or uban pa inana gina siya, no? So I hope matugunan, no, inana din kita na lang mo adjust ni ana ang atong kaon gyud, labi na dili magpagutom, dili pud magpabusog kay maka-trigger gihapon na siya, no? So mo lang kadto ang ato ang kulo ka bildo niining hapuna. Have a good and godly day everyone, ug as usual mo kini ang ato ang LV Amor Cares, no? Kini inyong higala si Lou Amor.